Tanawan niya tarong ang kaning iyahang kapay dilipitan mo na pungkol niya ang eksakto nga kapay hitsa sa kapay na hayagi dong. Mana siya gano. Mura nakuha siguro spokot siguro unsa ka niya. Ngit na gamay padung misa aos sa asa na aos kamiyay ni daw aos kalusiya kay naay report nga na nakita ang pawikan nga nadunggo nya magsamaran ra ba aton tanawon klaro ba kani ngit na ra ba to padung mi nga to distansya paggamay nya ngit ra ba kay sahop namang adlaw mong lakawon nga to atong klarohon kung naabagyod niya unsay diferensya sa pawikan samdan ba o unsa ka adol lang ta bababa ka ni ngit ra ba makita ni nga turon nagahay ko magamay wala ibulita na mare niya naalagi diferensya lagi usa ka ni hini ang taglako kay bro kahit ang bato tuyo tas tuyo man ano na una ni. Asa na bali ang pako niya? Bilang kapay niya. Mura na sabod ni spokot siguro. Nakay paslide na daw. Mara? Pusa na. Ito i-focus ang diferensya sa iyahang kapay. Nalagay ka na Paslot naman eh. Roda na focus. Sabod ni sa kuwan. Sabod ni spokot. Sabura Isis ko kay kare diferensya niya tarong ang kaning iyahang kapay dilipitan mo na pungkol niya ang eksakto nga kapay hitsa sa kapay na hayagi dong. Mana siya gano. Mura nakuha siguro spokot siguro unsa ka niya bali na tanawan ang iyahang diferensya na diferensyado nga kapay. So niya dapit sa tiil niya okay ra. Okay ra sustain nila yung kuha. Kalangon mo siya Di nakatidlo. Problema ni Sabot yung samod dong di ano ko sa area niya na ako sa kakapay niya di ay napudpud in town looy kayong pawikan tsabaw mo ni kilak mo ni pawikan di ay permao yung sa kanang isa ako aning akong banao ni gikan sa o niya mga duha ka uler 24 kapin Tensyon dako yung pawikan na dong Ngayon si Siri dong na Tulo ka na pa. mag-ilbi sa Hargaw di Tulo ka dangaw. niya saan ni pahipos Ingon man Siri na among kuno to kanang murag fiber tank tong gas marini na mato. Pasumo sa kuno diha. nilang rilen fiber tank nilang lagi ata kapunta na hato sila kuyo mo na Si Siri. muko Ingon lang kuno si marini sa atul sa ipasod at tubig dagat na ba. pasod po butang tubig dahil kay Rion sa taga-Argao. Ugma po. Siri, siya na sa kaloob sa kaloob. Sige, ako lang rin na saan. Pamindaw man laki, ako nag speaker mic dong. Unsay kuan. Sige dong. Sige. Salamat dong. kamu le da ni boy silang Yungan tani ba? atili Gidong. kasi dida amurag area Ato lang marili no. mga interesado ano sudan na eh So, wa na. Yan na mo ning girescue na. Nay mga hero. Salamat ni Noy Tudjo ni Inday Juna Wamilda Kanoy nga mo sa ni report na to ani. Hey John. Ay salamat ya. Mo na si Dejuna iwagi gurun Dejuna no kay para makita pun kaslagan. Tanaw sa gamay dai. Tanaw sa gamay dai. Wag kana mo na si Dejuna. Mo na nag-report kani ato ang kabos nga alagad. Naalagi ni. Jibirupo Dalawa yung tao no. Oo yung tao siya. papaya ba Ano na pahuwa siya mi kay Namaak na. Sumsun atong at masyad. Kani uga pa ni maluya, kuan man mo. Oh, yang mata mo pa ni mata. Pilok ang tao ni mata tumas kaluya. Ha? Na jud pres kita ka tao sa kanang pawikan na. Ito sa uno dito. Iya go. Oh, pilok dito. Ya, Okay na do. ato ko na action. So nasod na tong pawikan ni sod ning baril nga sa ning baril dako mo kay ni barila.
og naglisod may das pawikan is daplin mas naglisod ba ining dag barrel nga portin dakuan do sa gikuhaan. Ganina naglisod may alsa sa pawikan pero murag mas naglisod ba may sa kaning Bravo Tango Kuiko Junior oh. Nasuod siya diri sula. Naglisod mas pawikan. Mukamang mo dong. Sa dila kamar na. Kamot siya. Kamar. Sakto na nakaraon mo. Naluya. Kung gano'n na, inaron ko. Ay, nagdap. Hindi ko smulbuan mo, gano'n na bulbog. Ha, diok siya. Sakot pinay. So, walang kanimo pala umi ang tubig. Guigo na sa niya. Ang pagkasunod nga adlaw, May mga higayon na limpyo na kaayo ang ato ang pawikan kay may maging pagkalimpyo ni Amigo Ponciano Abilia o inguman ni Ma'am Marilyn Ubay si kinsas pagkaron mao na nagkustudiya sa niining maong pawikan gumikan kay matod pa sa ato ang mga tinugyanan sa DENR Argao. Na mga private na asad sa pero na kung private man gani mo rescue na asad gyapon taga sendro na mo appeal. So dito sa Moalbual kay naagud sila dito sa Sitio Moalbual na sila butanganan dito na lang para di na lang i-travel kay maura man gyapon. Basta wildlife na nga kuan sila may moarigi kuno. Balikon lang unya nila ang maong pawikan nig-abot sa panahon mga semana to ma'am ano siya mga 1 week uno 1 week after sa pagkaron mas maayo nga anhi lang usa siya dinhi sa iyang pasungan himutangan sa pagkaron para maayong pagkapakaon kay adto gud to sa dagat pod kin amo bantay naman pod yung basig duna si mga mapanamas-tamason nga mo pasipa sa pawikan dinhin lang ta kutob sa ato ang video kung nag-ayon mo sa video ayaw paglangan like share o bago pa ka sa ato ang channel ay kalibot pag-subscribe.